yaw-yaw gyud. Mabtan ka sir, untagam gyud ka. Ang halag di ka yaw-yawan nga badlungon mo kay ka. Pamundok sa ako, bakong classmate butan kayo. Ay mo pagbuot kay ako maestro ninyo karon. Sir, si pailaway na mo absent ko. Labaw ko dahil itong absinot. Pag sure, oy, di mga ikakabalo mo basa. Dili, ang pagani ikakabalo mo sulat. Hard pa ko ni mudo. Nagkod na lang ba, di mo ikakabalo. Ay mo bagbutan kay mas bright pa ko ninyo. Mas bright pa mga galing ko ni sir. Wow! Tagalog yun ka! Ito, bayaw yaman o kaisog ni sir. Ilubong ko to diriyo. Ay, sir, good morning sir. Ganina na kadara sir. Mo na imong trabaho dere, absinot pa kay ka. Nya, magyaw-yaw-yaw ka dere. Unsa man to kung nadungog jail? Ay, akong giingon sir ba na mag-study sila para ma-perfect sila sa exam ba? Mangutala ko niyo class, unsa ka tinuod tong istorya ni JL? Kay mohatag kog pang-snack sa mga istorya sa tinuod. Sir, ako sir. Ingon ni JL sir nga yaw-yawan daw ka sir. Ingon ba jud siya sir nga ilubong daw ka diya siyang braso. Pan-awa ra ning kabadlongon ni mo JL, no? Nalit lang gani ko gamay. Pati na naghanan nimo gipang yaw-yaw-yaw dere ba? Oh, kinsa ni bago na tong estudyante dere? Sir, mao ni itong bagong transferi. Oo niya, unsa may record ani? Sir, gibalibaran man na sa tanan eskwelahan sir kay bugoy kayo. Mao jud sir. Ingon pa mong guys sila sir nga nakasumbag daw na siyag maestro maong gipabalhin dere. Awa sir, bugoy pa dai sa kuha sir oh. Aron makita ka na yung kabugoy. Oh, sige, sit down JL. Mag-question na answer ta. Maghatag kog reward kung kinsay maka-answer. Kana sir kay mao na kung ganahan sir kay grabe kay nako pag-study. Tan-awon tabi tanan yung ipanghambog ha. Unya, ready na mo my dear student? Yes sir. Oh, transfer eh. Pag binutan ha, kay kung magbinugoy ka dire, wa. Di ta kadawaton dire, wala mo dawat eskwelahan mo ba? Yes sir. Okay? First question, pilay tiil sa kabaw. Tulo sir. Tan-awa oh, ultimo tiil sa kabaw, ana kabalo og pila? Alangan sir, nampungkol man maong tulo na lang. Okay, clap your hands. Tama si Justin. Oh, nanay pang-snack si Justin oh. Salamat sir. Kami day sir, nganong wa man minimo gitagaan. Mao gyud sir, kansi kay me. Paningkamot mo, kumpiyansa mo kay masang ugod. Paningkamot lagi mo para mahatagan mo reward. Okay, next question. Pilay balhibo sa manok? 20 sir. Mali. Next. Pulo sir. Na, mas labaw pang mali. 50 sir. Mali gihapon. Ako answer be. Di mahirap sir kay tungod sa kadaghan. Tanawa laging mga bugoy na ning kamo to, pati nang hawda mga answer. Okay, clap your hands. Okay, 50 pesos. Kaya na ning kamo to answer si JL. Salamat sir. Sir, so yan, si Roy wa man may kakwarta sir. Baog yun sir, kana sayon nga pangutana sir. Mauna, kay di man mag-study, nalupig na mo sa mga bugoy. Aperto ba ito? Palo-palo ni Dari ron ba? Baka kita rin may bread. Kita rin nakakwarta oh. Question and answer na sa ta sir be para madugagan niya mong kwarta ba? Ay, di na pwede, kay time na, manguli na ta. Ay so sir, kay ginahan nunuon ko. Saan mo puntahan mo? Hot doon mo pa niya kong allowance. Sige, goodbye na.